ya. Asa may gingon ni Papa nga trabiso na tumunggos ni kani haram ta pinukay. Pukot. Bukod pa rin nga mulam nagnawong sa munggos tanawan na kay ang unod ni wala diya. Pero ang daon munggos sa siya. Sa munggos tinong nga naa sa ilawom sa yuta. Ganun, ang unod ba ang liso di ay. Ay layo, munggos man na siya dahon. Pero problema, way bunga. Wasin munggos ni nga laki. Ataya sa ning amahan na pagaba ay. Ano gutaw ni kanan yung kasi samahan. Mga anak. Sana all. Mga anak. Ha. Oy, pa, doon na good news ninyo. Ano na pa? Ako ko. Kamu mo? Oh, kami may pa. Ikaw ka. Oh, ako pa. Ikaw ka. Doon ako yung good news niyo mga anak. Ano ba? Oh no. Ako ito kayos tinuod sa tinuod lang. Dugay na mong gitang nag-unman ani atong kayutaan. Karong adlaw mo abot ang inyong igsuon sa lain na kababay. Unsa? Sana all. Anak! Sa laing babae ba? Oh no. Oh, pero dili na angay kaguol. Dili na angay kaguol nak. Kay ang kanang anak nako sa laing babae. Sana Maunay muagak na to. Ngadto sa pagkaharuhay. Wa kong ganda ko. Butakal ka na ko pa bisan piso pa ka. Butakal bang yun? Ayaw. Relax lang, relax lang. Relax lang, paminaw lang. Ang kanang akong anak sa laing babae, sultihan mo sinuod. Maunay mo hawas na to sa kalisod. Dili na ta mag-ugmad aning daruhan. Oh, di ani aning munggos may bunga. Kay gikan ni siya og USA. USA ba? Asa man napita ba? USA ba? Basta USA kibaw na ang ubang tao na kung unsa USA. Dito nagikan ang inyong igsuon. United States of Abukayan mo dingan ba? United States of Asturias. Matay puti guro na sa igsuon nya kanang Hoy, Oh, kamo no. ba? Ako lang paybawon niyo ha, kinlan nag-abot sa inyong igsuon. Dili kaninyo gakson kay kabalo na ba mo gikan og USA. Huyang kay nagmabukog. Wala sa namanan og trabaho nga mga bugat. ya kamo ka na mo Bisaya. Oh no. Na problema na to ana. Ako i-translate. Ang sabi ko, kabalo Sige kay ba, wala ko. ikaw man ay pugutan kay translator ba no? Kanyar grito ba ako. Salamat kay ba. Nagamahan gyud mo nga bright ka ba? Ayun na panamo sa pang. Ayaw na lang kana atong kay nga munggos ato nga murag bagon, munggos di bagon. Ayan lang ni kay ato ning padauban kay tukuran ta ni og hotel. Sana Dato na gid ta di ay. Dato na tayo kay maabot ro ta taon. Murag na tawag to na ko sige na siya. The plane was arrived. The flame. The plane was arrived at the Katungan National Airport. Katungan. Oh no. Hey, National Airport. Hey! Hey, mother! Oh my god. Mother! Oh God. Hey, God. my Oh God. and my friends go and swing. This is your brother. Brother, ¿cómo estamos? Bata ko nagnaong pa. Hiwi ugnong, hiwi. Sana Hiwi all. ugnong. It's natural. Natural. Maud mo yung naong English na siya. Smoking to me, my monkey is the kamplagin. Oh, mo kasabot ato? Oh, mo kasabot. I-translate pa. Ang iya ko ng trabaho nito, tighagwa sa unggoy ug sa bake. Dito sa Amerika. Good man, father, good man. So, Siguro ka sa Amerika gikan pa. sa Amerika. What's wrong? What's Sana wrong? all. Kasabot sa what's wrong. Wala pa, unsa na pa? Unsa ko ni na wrong? Mo na buot pasabot sa what's wrong, what's wrong. Ano susul ba man ayang naong wrong na dan? Hey, your brother is Sana English all. speaking because he came to USA. USA. Oh. Yeah, man. Hey, okay naman kung daw magka Tagalog tag mag-English bata kay mag-Bisaya kay pagkasabot ra man ko Bisaya. I'm the father looking the mouth and mountain. Oo, yeah. Ang iya ko nung simul ko nung mura gidak og mountain. Oo, na siya. Ano ba? Pwede naman mo istorya og Bisaya niya. Day, Makasabot mo siya. pa, mao ni siya ako ang mga igsuon re. Binasayon tala ni kay Yes, this is your brother. Lasas the Ako rin ang inyong igsuon nga kinamanghuran. Hag. Kay dugay ba hag. Oh. Dagsa sa yung manghod. Ayo laparuha. Kuya, ayo laparo kuya. This is my brother and You don't laparo your Sana all. brother. Inana man ay mo gitudo nako basta gani ganaang samo kog naong tapuson na siya nung hagwa ka mo na. Oh my God. Listen very carefully. Starting from now, we are one big family. Usa na taka, dako nga pamilya. Gamay man siya. yapak man ni siya. Yeah. Yabag. It's yabag. It's yabag yo. Ay yabag. Gikan man sa kuan ni abroad no. Oh, abroad. Oh no. Chocolate na chocolate. Ano chocolate?
Kulit, karang, Ay, si Kulit. Siguro I'm yun ang sorry chocolate. because I'm missing Oh no. your double sa men. Huwag sa alo premiohin. Yeah, the chocolate is falling down the airplane. And the tugpa, the sea, and the lanay-lanay, the eight, the shark, you know. mao din yung piksan. Oo. Sa karon, okay mo kayo, dawat man kaninyo ang inyong manghod. Ay, dawat ko. Manghod ninyo, usa ni sa tuang membro sa pamilya. Oh no. Bahalag magkinaunsa Oh pa. my god. Bahalag unsa pa nakadato ng tuhana. Hindi mi mo. Ako na itsura ba? Sana all. Bahala na ba? O imo mo kinimong mo ba? Kami mi mulakaw di pa. Ang kuno ni mga anak, kami mi mulakaw pa. Why looking to me? Because Ay kayo lakaw na. Angel about you. Ako pa di ko ba ang kuno na Oh, ko na no. bahala na. Bahala na mo diya. Hoy, Ali. Manghod. Anything is problem, Papa. The problem is your face, you know. Can you know? Brother. Brother, hala rin. Bahala lang ako igsuon. Uli na dunya ra sa fraternity niyo, brother mo. Brother, one igsoon. Wala may pet. Ya, kana okay ra nimo. Oh my god. Manghod bisig dili rin na mao ang atong anak nimo sa gawas pa. Oh no. Mao lagi ni, mao man gilabyog na ko sa gawas. Pagdadayon gawas ba, sa wilik ko sa gawas. Mao ni siya naa sa gawas na. Dawat lang ni. Bata na ni. Hindi na dapat sa tambal ko. Hindi ko bahala eh. Bahala ka pa eh. Suluhan Oh ng my anak. god. Di ko mulayas ko. Bahala ka na. Brother. What's wrong with you? You're my brother. Ang tarong na kong mga anak, ang tarong na kong mga anak nangawa. Oh no. Tungod nimo, ha? Wala es pa kadali. Oh Nangawa my akong anak ko. god. Ha? Nangawa akong mga anak nga gwapo. Release na ko. Karon, pag kumabot pa. Ano ba din?